Guys, maayong hapon guys, niata karon dapita sa may Indahag Talisay o kining dalan nga palugsong ni no. Gikan kas Indahag unya dinhi guys, ni ay usa ka sakyanan nga nilahos man dinhi kay nawad ag break no. Na dia dinhi guys, so makita nato ni tan-aw nato ni karon og do na bay mga nasamdan o pila ka bukang nasamdan. Okay, niya din ini na dritso gyud dinhi ang mong sakyanan. Na namay atong mga rescue team dinhi karon na atong tan-aw ni karon og unsa bagay. Sir, nay sa maron ani sir? Nay sa maron sir? Pila ka sa maron sir? Duha. Nakuha nyo ngalan sir? Kuanas pulis. Nakuha pulis? Okay, so niata dinhi karon guys atong kuwaon. Kay duha ka buka sa maron. So niya dinhi gikan dito sa ibabaw napaingon gyud dinhi sa dinhi bungkag ang paril na may paril aning kining dapitan ay paril na diri so mao gini ang gi tos nagabungkag dito sa may karga ani ya may nagkatag man ni iyang morning sitwasyon karon. Kini mga morning paril no, bungkag ang paril dire. Unya ang plate number ani nga sakyanan, morning plate number no? So sa klaro na to plate number kay murag di maklaro. Nero. So morning plate number morning plate number sa sakyanan. So naikarga ni siya no, naikarga. Unya ang iyang karga nga bungkag dire nangakatag ang iyang karga. Niya may usa ka unsa ba ni murag makina man siguro ni. Perfect ang kuyaw ani. So dia dinhi. May gani kay wa maputol tong kuryente Kuyaw ani. Naraw. So niyang mga karga ang kuyaw ani sakyan pos panahon babasig makuha pangawaon hinon ni mga karga. Now, niya dinhi. So mga construction materials ang karga ani no. So dia magani murag makina man siguro ning na lintuad ani So dia dinhi. So sir, taga din mo sir? Taga din mo ko sir? Ha? Tagwanaw? Naisamdan ni sir? Naisamdan? Matatag. To tanaw dinhi kay kargado man dinhi. So tanaw na to karon og pila ba kabok. Nay sa maro ani sir? Nay samdan? Nay kapsan. Napay kuan. Pila kabok sa kay ani sir? Tulo. Pwede na to mapangalan ani sir? Ang tulo sir? Amuno kaming kuan kay gipangita pa nila mga detalye nila kay ang mga license ay mga kuan nila IDs pangita pa. So nay isa nga kapsan na kinabuhi. Nay nakabsat kinabuhi. So nay usa ka book na kabsat kinabuhi. Ako sa driver. Kamulo pang investigar karon. So ni ay patay dinhi na ay nakabsat sa kinabuhi kining gisulod aning caliber bag. So mo ni siya ang usa ka wapa na to makuha pangalan ani pero kini siya patay ni siya no. Sakay ni siya aning sakyanan nga na highball. So kargado ni siya og mga construction na materials no. So kana to lukso kuno ta ni. Testingan na to lukso ani makakulukot kanal man dinhi. Dire. Uy. Dora kalukso ta. So yeah. Mo ni na wa gyud ang mo ni ang sakyanan na wad-an kuno matud pa og break. Tan-aw tog pinsa bay tag-iya aning sakyanan. Unsa may ilang gitan agitan na ani. Okay. So na pa sila gisusi karon. Ug unsa ilang gisusi karon. Sus mga simintong marining nga. Okay. So daghan pa na pa ilang So mo na ning sakyanan. Narang ORCR sir? No.
Tanong ko sir. So mo ni atano nagikuan sa pulis. Okay. Mo ni ang uwar og CR no. Patay ang driver, be. Patay driver. No. Tayo gupa diri. Sus. Tagak niyang baka gud. Sing baka tagak. Sus. So mo ni ang sitwasyon sa sakyanan oh. Pulpog oh. So ang sakay ani tulo. Pila ka bok sakay ani, sir? Pila ka bok sakay ani? Tulo. Pero usa patay. Patay isa duha samaran. Duha samaran ang duha karon. Agidala na sa ospital. Driver patay 22 anyos. Ang driver 22 anyos patay. Oh, nanay cellphone. Oh. Na recover ng cellphone oh. So kana na aguba mang cellphone. So to nag-recover ang cellphone na dinhi. Tan-aw ni kay kining cellphone ani posible nga magamit ning cellphone sa pag-identify. Oh, nakuha na. So na. Nara cellphone. Patay diri ba? Ha? Ikapila na ning dunay disgrasya din napita. Tulo na gipatay ani eh. Ha? Tulo na. Tulo na. Tunda primero. Uy, Tung ligo sa dagat na di bahada multikab ya. sus kining dapita. Di Disgrasyahanan kining dapita. Oh, street mo gun. Oh, bahada. Tok-tok ayo nga bahada. So dire. So tara. Mo ni nana na nakuha ng cellphone. Ato.